patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Aton namo ang pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og landslide ug pagbaha. Ani ang detalye sa report ni Argil Relator. Mao kini ang sitwasyon sa kalsada human nagka-landslide sa Kimataan, Monte Dohali sa San Isidro, Davao del Norte, Huwebes sa hapon. Makita kining usa ka truck nga mitakilid na ug hapit mahulog sa pangpang dihang midahili ang yuta. Wala hinuoy gikatahong namatay ug grabeng nasamdan sa insidente. Sumala sa nagpost sa mga hulagway, nagka-brown out kuno sa lugar ug sa gupitan human sa landslide. Samtang sa Midsalip, Zamboanga del Sur, gidala dinhi sa usa ka ospital kining tibuok Banay human ma-rescue dihang natabunan ang ilang balay sa midahiling yuta sa sitio Sapa Butong, Barangay Sigapon. Giila ang mga samdan nga sila Diosdado Lonsagon, 48 anyos, ang asawang si Helen, 50 anyos, ug mga anak nga sila Wilmark, 12 anyos, ug Ebenezer, 10 anyos. Mihumo kuno ang yuta tungod sa walay puas nga pag-ulan, hinungdang natabunan ang ilang balay. Samtang sa Barangay San Jose Guso sa Zamboanga City, kutob hawak ang tubig baha alas 10 Huwebes sa gabi, hangtod kaganihang alas 4 sa kadlawon. Gibaha usab ang Tubungan Elementary School. Gilunupan usab ang pipila ka balay sa Asuncion Drive sa Barangay Kulyanan. Naglisod sab ang pipila ka mga motorista tungod sa kalalom sa tubig baha. Base sa weather forecast sa Pag-asa, magpabiling localized thunderstorms ang makaapekto sa pipila ka lugar sa Mindanao gikan karong adlawa hangtod na sa weekend. Posibleng ulanon ang mga lugar sa Caraga Region ug Sulu Archipelago. Pahimangno sa Pag-asa nga kanunay magbinantayon sa kalit nga pagdaot sa panahon tungod posible kining makamugna og flash flood og landslide. Karong adlaw, adunay masin nating mga pagdagom labi na sa hapon or sayo sa gabi. Inubanan nga adunay kalit, patak-patak mga pahinay nga ulan, labi na sa mga bukid nga dapit masinati kini epekto sa localized thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sobra sa 60 ka mga panimalay sa Ecoland, Davao City gidemolish. Problema karon sa mga napektuhan kay wala sila kapasar sa relocation program sa Davao City LGU. Ano ang detalye? Wala na'y nahimo ang mga namuyo sa usa ka lunas sa Ecoland, Davao City. Human gipatuman kaganyang buntag ang writ of demolition sa luna nga gipanag-iyahan sa mga gaysano. Sa miaging tuig pa kuno untay patuman ang demolisyon, apan na dilatar kini. Ang uban last November 2019 ang unang schedule unta namo nga madayon ang demolition, pero wala na dayon tungod sa mga panghitabo
nga wala ginaasahan. Pero ang uban nagboluntaryo demolish last year pa. Sumala sa mga nagpailang claimant sa Luna, ilaha ko nung apuhan nga mga De La Cruz ang tag-iya niini. Nagpasa na kuno sila og mosyon sa korte apan wala kini gitubag. Amo ang lulog yun kay Don Manuel de la Cruz. Naami gigunitan nga kititulo kabalo si Rip Abiharon nga naa sa korte. Problema karon sa mga naapektuhan kinsa sagad mga gikan sa Zamboanga Peninsula kung asa sila padulong kay wala sila nakapasar sa relocation program sa Davao City LGU. Wala mi kabalo lagi kung asa mi. Wala man mi nakaandam gud og kuan. Madayon gud ang demolis. Ambo tahami mga tuan eh. Kay wala mi kapuy-an. Wala. Samtang ginapaygayon ang demolisyon, gibutang sa mga personay sa WCPD sa luwas nga lugar ang mga bata aron malikay sa trauma. Hinoon, nagmalinawon ang maong demolisyon. Sinigurado po natin na before po magkaroon po ng demolition talaga, secure po sila at dinala dito sa staging area natin kasi purposely para po hindi nila makita yung paggiba ng bahay nila. At least po mabigyan po sila ng konting comfort po. Kasi ang iba sa kanila, wala pa pong mapuntahan po. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Tugutan na ang mga langyaw nga dunay valid nga visa nga mosunod sa Pilipinas human giluaga na ang travel restrictions alang kanila. Sa anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque, sugod February 16 ang mga langyaw nga dunay visa as of March 2020 o dili pa expired mamahimong makasulod sa nasod. Apan kinahanglan dunay pre-book accommodation for 6 nights sa usa ka hotel quarantine facility ug ipailalom sa swab test sa ikanom nga adlaw. Dili gyapon makasulod ang mga langyong turista gawas lang kung dunay exemption alang sa mga dunay special resident retiree og Section 9A nga visa. Tugutan silang makasulod basta dunay entry exemption document para sa Bureau of Immigration inig abot. Ang pagsulod sa mga foreigner kinahanglang sulod sa maximum capacity sa inbound passenger sa port o sa date of entry. Itong expanded list ay without prejudice sa mga umiiral na immigration laws, rules, and regulations. Ang Commissioner of Immigration ay mayroong eksklusibong prerogative na makapagdesisyon tungkol sa waiver o recall na exclusion orders ng lahat ng mga dayuhan na pumapasok. Ginalibot karon sa mga konsehal sa Dakbayan sa Davao ang nagkadaiyang barangay alang sa COVID-19 vaccination program sa syudad. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Tek may pahigayon ang mga konsehal o ground action versus COVID-19 kung asa musuroy sila sa mga barangay. Ilabi na kadtong dunay mga daghang kaso sa COVID-19 aron masayran kung unsa ang hinungdan sa pagkuyanap sa virus ug aron matutukan kung unsaon kini pagbatok. Gipangunahan ni Davao City 3rd District Councilor Mary Giselle Villafuerte ang ground action versus COVID-19 nga gipahigayon sa duha ka mga barangay ubos sa distrito nga iyang ginsakpan. Asa bag-uhay lang nahilakip sa mga high-risk nga barangay nga mao ang Talomo River ug Sirib. Bisan sa kalayon sa buong mga barangay gikan sa sentro, nasubay kung nganong mikuyanap ang virus sa maong mga lugara. Usa niini mao ang pagsalo-salo sa daghang tao ni atong sugat sa New Year ug ang pagtakod gikan sa OFW kinsa posibleng nakakuha og virus sa daghang gibisitahan nini nga opisina sa syudad. Wapo ang response sa mga barangays and they promise to cooperate. I think this particular program is good because it helps us to focus on the barangays that are assigned to us and also ang katauhan ma-feel nila na hands-on ang among pag-focus sa ilang barangay na naagyud mi didto. Sanglit nagapangandam na usab karon alang sa umaabot nga COVID-19 vaccination program sa syudad. Gilakbit na kini paghisgot aron masabtan sa katauhan kung unsa ka mahinungdanon ang pagpabakuna. Daghang mga false information sila na mabasahan and if they get the information first-hand about the government's program, I think maklarify sa ilang mind na number 1, voluntary ang pagbakuna. Number 2, that the government will only give emergency use authorization to safe vaccines. Niadtong Martes, napasar ang ordinansa sa implementasyon sa COVID-19 vaccination program sa syudad.
Busa, gitakda usab nga makigsabot sa ABC President Edgar Ibuyan Sr. sa iyang mga kaubanang kapitan, kalabot sa Information Dissemination Program sa pagbakuna sa syudad. Gina-asinsus na ang mga tao kinsay dapat para in kasong naan naman, ready na po mi. Tek gilaraw nga magsagunson nga ipahigayon sa mga konsehal ang mga ground action versus COVID-19 ngadto sa nagkadaang lugar sa Dakbayan. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Tanang municipal councilor sa Alabel, Sarangani Province gipailawom sa quarantine human na-expose sa kaubanang nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Naka-quarantine na ang tanang municipal councilor sa Alabel, Sarangani Province. Human nagpositibo sa COVID-19 ang usa nila kakaubanan sa konseho. Kinsa mitambong pa sa sesyon, una migawas ang resulta niini nga positibo day kini sa sakit. Hinuon nagnegatibo sa antigen test ang mao mga kagawad apan kinahanglang i-quarantine. 503 ang total confirmed COVID-19 cases sa Sarangani Province. 37 ang active cases, human 449 ang nakarecover na ug 17 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 2 anyos nga lalaki ang nalakip sa 16 kabag-ong nagpositibo sa COVID-19. Ana-ana kini sa isolation facility. Samtang nagpositibo sab ang usa ka 69 anyos nga lalaking doktor ug 2 ka fitness instructor nga 39 anyos nga lalaki ug 37 anyos nga babae. Doon na 1,744 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 183 ang active cases kay 1,487 ang naayuna ug 74 ang namatay. Sa Zamboanga City, sirado ang buhatan sa Department of Trade and Industry o DTI hangtod sa Pebrero 10, kinialang sa disinfeksyon. Busa online lang una ang paagi sa mga transaksyon sa mga buhatan sa karon. Miabot na sa 4,021 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 150 ang active cases, suman 3,688 ang nakarecover na ug 183 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 2 ka staff sa ospital ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 31 anyos nga lalaking taga-barangay Kauswagan, kinsa usa ka wardman. Mitambong kini og birthday party pero walay na sinating sintomas. Ug usa ka 50 anyos nga lalaking taga-Kauswagan sab, kinsa na-expose sa iyang amahan nga nagpositibo na sa COVID-19. Ana-ana sa 3,393 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 249 active cases, suman 2,969 ang nakarecover na ug 175 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 33-day-old baby boy nga taga-Kalinan ang nakarecover na sa COVID-19. Misa ka na sa 11,924 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,514 ang active cases, sumanatala ang 9,846 recoveries ug 564 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dili mobo sa 20 kabanay na wad anog balay human masunog sa St. Jude, Barangay Buhangin, Davao City. Samtang sunog miulbo usab sa Alabel, Sarangani ug mahayag sa Zamboanga del Sur. Anyang report ni Jandy Esteban. Luwas na ta, dahil bumbiro, dahil lakas na nila. Puti naman na palong na, puti na gani, palong na na. Karang dili na nila. Dakong sunog ang mibulabog sa mga residente sa St. Jude, Barangay Buhangin, Davao City, Huwebes sa hapon. 12 kabalay ang naugdaw. Adunay danyos or estimated na damage na 1.8 million pesos. O ang ato nga gitanaw nga probable cause no sa maong insidente nga nag-overheat nga electrical appliance dito sa kwarto sa Tagiya sa balay. Salamat kay sa naghatag. Ginoo nay mobalos kaninyo. Ang mga nasunugan naning kamot nga makapili og mga sinina nga magamit. Gumikan halos tanan sa 22 ka pamilya ang walay nasalbar nga gamit. Usa ang pamilya ni Ruth Sarsale sa mga nasunugan nga nagtener sa mga modular tent, samtang wala pa'y kabalhinan. Maski gamay lang na amount, good, kay ipalit. Mintras wala ka naabot tong tabang sa gobyerno, makahinahinay, may palit og kahoy. Kay lisod kay diri ma'am, bata ba, semento ang ginatulugan.
kanintent na provide namo gabi sa ilaha. So bali 15 man yata ni kabuok ma'am. So katong uban nga nag-raise na nga dito lang matulog sa ilahang mga kuan, ilahang family nga duol diri So kato lang ang wala diri Sa Alabel Sarangani, nasunog ang abandonadong opisina sa Alamco sa Purok Santo Niño, Barangay Poblasyon. Pasado alas 12, tunga sa gabi kaganiha. Sumala sa mga residente doon sa opisina, wala kuno sila'y nakitang tao. Apan, doon na kuno'y nanimahong gas. Kahinumduman, nga gipasakaan og kaso ang mga opisyal sa Alamco, human na lambigit sa investment scam. Pinaagi sa pagsaad og binulang 35% interest sa kwartang gibutang sa kooperatiba. Kuha kini sa usa ka residente dihang dunay sunog sa palengke sa Purok 5, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Mahayag, Zamboanga del Sur, bandang alas 5 sa kadlawon adlaw Miyerkules. Base sa kabumberuhan, balay sa usa ka Pedro Vargas nagsugod ang kalayo ug paspas kami katag padulong sa palengke. Electrical short circuit ang posibleng hinungdan sa sunog. Wala hinuoy nasamdan sa insidente. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, taxi driver gidunggab patay. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara mismong silingan ra sa biktima ang mihimo sa krimen. Usa sa ginalantaw nga rason kung ngano nahimo ang maong nga salaod, ang daan ng panagbangi sa duha. Patay ang taxi driver nga si Eldin Clarito, 34 anyos, taga Punta Makabalan, Cagayan de Oro City. Human gidunggab sa iyang silingan nga si Kim Francisco, 46 anyos, bandang alas 6 kagabi. Naabtan sa silingan ang duha nga nagbugno sa pathway duol sa ilang mga panimalay. Nagkadugo ang biktima tungod sa mga samad nga nahiaguman niini. Pag-abot gid nako, nagituok pa niya akong bayaw, wala ko kabantay nga nasamdan na day. Tong pagsinggit nako nga sana giboy-an niya. Ito nakadagan akong bayaw sa paingon sa karsada pero wala nanay samad, wala ko kabalo nga nanay samad. Nadala pa sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Nasuta sa kapulisan nga aduna nay daang bangi ang biktima ug ang sospek nga gihusay sa barangay. Migawasab sa investigasyon nga posibleng giplano sa sospek nga patyon ang biktima, labi pa nga gipalong kuno niini ang streetlight sa ilahang lugar una nahitabo ang krimen. Nakita naman nila sir nga naggidunggam na niya di si Kuan. Far from that sir, gina-interview pa namo balik sir, ipaspas mga pangitabo sir. Balikan pa namo to mga witness dado sir. Gidunggab sir na igo sa Kuan sir, yang abdomen og sa right neck portion sir. Gikustodiya na sa kapulisan ang sospek samtang pasakaan og kasong murder. Wala na mihatag og pahayag ang suspitsado at ubangan sa kamera. Sara karong adlawa, gilihok na sa mga banay sa biktima ang papasaka nga kaso nga murder batok sa sospek. Dugang tambag sab sa otoridad nga kung ugaling adunay mga panagbangi, mas maayo matod pa nga masulbad kini sa malinawon nga paagi. Sara. Dagang salamat, Cyril Chavez. Kapin 1 million pesos nga imported party drugs na intercept sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 11. Ano ang report? Giaresto gilayon sa mga ahente sa PDEA 11 sila Christian Sulya, 24 anyos, ug Kenneth Cajoles, 19 anyos. Human gidawat ang usa ka parcel gikan Germany sa ilang balay sa El Rio Vista Subdivision, Bacaca, Davao City. Sulod sa parcel ang usa ka gramong ketamine ug 25 ka pirasong suspected LSD. Atol silang pagkaaresto, nakuha silang posisyon ang duha ka steel pipe nga dunay gituang marijuana residue ug pipila ka unidentified nga illegal nga droga. Gipanita na sa PDEA sa Christian Sulya, human dunay nakuha ang otoridad nga package nga dunay sulod nga 494 ka ecstasy tablets sa NAIA nga nakapangalan sa suspitsado. Ang problema kasi, we found out just a few days ago na hindi pala masyadong stricto yung parcel coming from other countries. They do not require the identity or the name of the shipper. It is difficult for law enforcement units to pinpoint from whom the parcels actually came from. Padayang pang-imbestigasyon sa PDEA 11, samtang pasakaan og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao.
Kapin 80 ka mga kapusong Cagayanon sa Barangay Indahag ang nakadawat og hinabang gikan sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Usa sa mga bagyong sendong survivors kining si Analiza Tumanda, dili gayud kuno niya malimtan ang panghitabo. Sanglit nanganak siya sa adlaw mismo sa pag-igo sa bagyo. Makonsideran niyang milagro ang nahitabo sa iyang kinabuhi, labi na sab sa iyang anak nga si Sendang. Karon, nagabaligya siya og gulay apan tungod sa pandemya ni minus ang iyang kita. Busa dako ang iyang pasalamat sa hinabang nga nadawat gikan sa GMA Regional TV. Dako gyapon ko pasalamat sir nga nakadawat ko ani nga gipangatag ninyo bisag gamay lang sa GMA Kapuso. Usa lang si Analiza sa mga nakadawat og hinabang hatod sa GMA Regional TV 1 Mindanao, pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels nga gipahigayon sa Barangay Indahag sa Cagayan de Oro City. Mismong mga staff sa GMA Regional TV Northern Mindanao ang miandam sa mga relief food packs. Sa venue kung asa ipanghatag ang mga hinabang, gisunod ang tanang health protocols o gidisinfect ang lugar aron masiguro ang kaluwasan sa mga benepisyaryo. Kalipay ang gibati sa sobra 80 ka mga banay nga usa-usang gihatagan og relief food packs. Salamat kaayo sa sponsor anin. Kamo nasayod gud mo sa Jesus ra gyud ang atong saligan. Kada ko ubas naman sa iyong tabang sa mga bubre. Nagpasalamat mi nga giabot sila dinhi sa amo Indahag. Mga hinabang nga magdawat namo. Tumong sa Kapuso Barangayan on Wheels nga makahatod og tabang ngadto sa mga nanginahanglan labi pa karong dunay pandemya. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Aksidente sa usa ka motorcycle rider nahulikam sa Zamboanga City. Ano ang report ni R. Gil Relator? Kuha kini sa CCTV gikan sa usa ka balay sa Don Toribio Street sa Barangay Tituan sa Zamboanga City. Dinhi makita ang usa ka motorsiklo nga miagi sa kalsada apan kalit natumba. Nahulugan na di ay kini og bunga sa nangka. Swerteng gamayng panguslang sa lawas ang nahiaguman sa biktima ug milakaw gilayon kini sakay sa iyang motorsiklo. Human ma-report sa barangay ang aksidente, nakig-koordinar gilayon ang kapitan sa barangay sa tag-iya sa punuan sa nangka nga kuwao na lang ang mga bunga nga naatungod sa kalsada aron malikayan ang aksidente. Kung maayos na yung power saw natin or kung pwede si yung may-ari rin, no, paputol natin lahat yung mga puno nandoon, no, aside from the fruit tree, meron pa ibang puno nandoon na nagbablock sa street light ng GSO. So kung pwede rin ipa-trim natin sa kanila. Ako si R. Gil Relator para sa 1 Mindanao. Usa ka agila nga napalgan sa mga residente sa Villanueva, Misamis Oriental nga misulod sa usa ka panimalay ang nakatakdang i-turnover ngadto sa DNR. Kini ang agila nga napalgan ni Joseph Hamero, sulod silang panimalay sa Barangay Balacanas, Villanueva, Misamis Oriental, Miyerkules sa gabi. Busa dali nilang gidala ang mga mananap sa Villanueva Incident Command Center aron mahatagan og saktong pagtagad. Sigon sa LGU nga posibleng nasaag ang mga agila sa mga balay. Nagpasalamat sab sila nga gi-turn over kini dayon ngadto kanila. Wala man hinuoy nakita ang mga samad o bunog ang mga mananap. Nakikoordinar na ang LGU ngadto sa DNR office aron maalagaan ang maong agila. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Lapas 104.8 milyon na ang total COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 533,000 ang nataptan ug sobra 48,800 sa Mindanao. May sobra na sa 104,886,000 ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 58,322,000 ang naayo na ug sobra 2,284,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,894 ang bagong COVID-19 cases karong adlaw. Busa ang kinatibok ang ihap, 533,587 na. 34,255 ang active cases, suman 488,274 ang nakarecover na ug 11,058 ang namatay.
ug 48,882 na ang nataptan og COVID-19 sa Mindanao. 6,142 ang active cases, human 40,821 ang recoveries ug 1,919 ang namatay. Ginikanan sa usa ka batang dunay balatian sa kasing-kasing na nawagan og tabang pinaagi sa ilang shirt for a cause aron mapaoperahan ang ilang anak. Ay nang detalye. Siya si Iliana Ori, batang malipayon, lambing ug bibo. Apan luyunin ning pahiyom, duna day kini dili tiaw nga balatian. 10 days old pa lang siya, na-diagnose na kini nga dunay congenital heart disease with multiple heart defects. Congenital heart disease, more specific kay AV, ASD, VSD, atrial septal defect o ventricular septal defect. Rekomendasyon sa doktor, kinahanglan ang open heart surgery kay gadako ang bangag sa iyang ventricle. 800,000 ngadto 1 million pesos ang gastuhon sa operasyon. Butang na dili kayang pangitaon sa iyang mga ginikanan. Dagan kayong salamat sa tanan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Aron makalikom og pang-opera, shirt for a cause ang ilang gibuhat. Imposible man kuno, pero wala kuno sila nawalan og paglaom alang kang Iliana. Sa mga gusto mo tabang sa amo ang fundraising, sa mga t-shirt for a cause, sa makausa, nadagan kayong salamat sa inyong mga pag-ampo o pagtabang kanamo. Sa mga buot mo tabang, i-contact lang ang numerong 0912-700-1684. Tagang salamat, kapuso. Ako, si Real Soroche, para sa One, Mindanao. Happy viewing, Eblacas Orsolino sa Tagum City, labi na sa kang Saina nga nag-birthday, 18th birthday. Happy birthday kanimo, Saina. Belated happy birthday usab sa tong kapuso nga si Ma'am Deverlyn Santander. Ayan, happy Belated, birthday. Okay. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitayan www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto ang maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!